ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras Bombo Radio in punto alas 6 na ang takna sa buntag. Aniya na pagkatod sa mga nagunang tulis ng mga balita karong mga oras sa nga top story PBBM gipirmahan na ang balaod nga ipospone ang BARM election. Sa balitang lokal, Comelec 11, gipakus ka ng operasyon na batok sa mulapas sa campaign materials. Sa balitang national, Representative Alvarez miduso og bagong petisyon aron nga pamtangan o preventive suspension si Speaker Romualdez o uban pa. Sa balitang international, Pope Francis, aduna na gamay nga improvement sa panglawas. Sa atong balitang espesyal, lalaki nga nag-inject og patay nga alibangbang sa iyang paa, patay. Sa balitang negosyo, Department of Agriculture, imbestigahan ang mga ginasupply o gipang-supply nga bugas nga gibukbok. Sa atong balitang sports, Gilas coach Tim Cone giako ang pagkapildi sa Chinese Taipei. Sa showbiz balita, first hot pick sa alang sa umalabot nga Miss Universe Philippines 2025 pageant gipagula na sa Missosology. Mga kabombo, maayong nga buntag o welcome sa Tanga Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw karon nga Sabado, o pisa 22 sa bulan sa Pebrero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends O Pandelenga. kini usab si Bombo Dario Formento o karon pagsubay na sa detalyos to nga top story. Gipirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. aron nga mamahimo na og balaod ang pagpospone sa eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARM. Gikumpirma kini ni Commission on Election kon Comelec Chairman George Garcia nga ang gikaingon nga pirma sa Pangulo aron nga ipospone ang BARM elections nga ipahigayon sa Oktubre 13 ning kasamtangan tuig. Do nga pa ni Garcia nga ang gisertipikano sa Pangulo mao ang mamahimo kini nga urgent ang mao nga balaod. Unang ikariro usab ni Garcia nga aron nga mapahigayon usab ang eleksyon sa BARM o mapahigayon ang eleksyon sa mga rehiyon, magkinahanglan sumala pa kini og budget nga mokabat ngadto na sa 2.5 billion pesos. Gumikang kini ang mamahimong automated na usab. Gusto usab nila nga mahibal-an ang distribution sa 7 ka mga parliamentary seats nga kaniadto ana kini sa sulo og kung magduso ba kini og usa ka certificate of candidacy alang sa tibok Bangsamoro o alang lamang sa mga naapektuhan sa distribution sa 7 ka parliamentary seats. 4 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag o pagsubay na sa mga detalye sa balita nga lokal. Gipakusgan sa Commission on Elections kung Comelec 11 ang ilahang operasyon batok usab sa naglapas sa mga pulisya sa kampanya. Ilabi na sa mga kandidato nga padayon gyapon nga nagabutang sa dili autorisado nga mga campaign materials sa mga dili designated areas. Sumala pa ni Attorney Guy Innombrables, ang Assistant Regional Director sa Comelec 11, nga daghang kandidato ang nakalapas atol sa gipahigayon sa mga operation backlash. Di ang ilahang gitangtang ang mga poster o tarpaulin nga wala mosunod sa saktong gidakon, lokasyon o uban pang pamalaod sa kampanya. Sumala pa usab nini nga dili kini maoy unang higayon nga adunay mga kandidato nga nalambigit sa maong mga kalapasan. Sukad pa sa mga nakalabay usab nga eleksyon, daghang mga politiko ang nadiskwalipikar gumikan sa paglapas sa mga polisiya o sa kampanya o karon sa umabot usab nga 2025 election ana paghihapay pipila ka mga kandidato nga nagapadayon sa paglapas sa mga balaod sa Comelec. Gumikan ini ilahang atubangon ang legal nga mga sangputanan. Lakip na ang kasong adunay kalabutan usab sa election campaign period. Dugang pa sa opisyal nga ang Comelec karon mas seryoso o agresibo na sa ilang kampanya batok sa mga violators. Gibutyag usab nini nga daghan na ang mga official notices nga ilahang gipangpadala sa mga kandidato nga namiligro nga makasuhan o ano sa listahan ang buhatan sa 3 ka mga nag-una nga mga violators nga kadaghanan nini nagikan sumala pa sa mga supporters sa kandidato. Really is serious in filing disqualification cases, just like what we did last barangay elections, yung sa premature campaigning. Although magingon sila na wala may naagyod right after the proclamation, and even karon lang bag-o naabot ang kanang decision coming from dito sa commission. Oo. So right now yun ang ng chair namin because nakita niya daghan yung kaayong
violators. Like when we conduct Operation Baklas in the morning and in the afternoon, pagbalik na mo na nagfukod na po sila og bag-o. Katong among giagian katong last time na nagbaklas mi dito sa may bypass, pag uli na ko sa gabi, nakita na po na ako nga lahi na po ang gitukod. So pabalik-balik lang siya ba. And also there's this new development for COMELEC na gina-encourage. Actually, it's no longer encouraged Parang na sa COMELEC na ang mga campaign materials should be environmentally sustainable materials ang gamiton. Kabahin usab ni gibutyag ni Attorney Ino Mirables nga dili exempted ang kandidato sa mismong paglapas. Gipangunahan nini nga ang responsibilidad sa pagpahibalo og pagdili sa ilang mga supporters mao ang taha sa mga kandidato og kung ilang pasagdan ang mga hugaw nga pagpamutang sa mga posters, ang kandidato gihapon ang mamahimo nga responsable nini. Dugang pa sa opisyal nga gumikan sa pagkakusog sa operasyon sa COMELEC og sa ilang pagpahamtang sa balaod, gilauman nga mas malinawon og patas ang moabot usab nga 2025 election ilabi pa dinhi sa Region 11. Samtang sa laing bahin na gipaligon sa Davao City Police Office kundi CPO ang ilang kampanya batok sa pagpanghilabot atol sa eleksyon sa 2025 pinaagi sa istriktong pagpatuman sa balaod batok sa vote buying. Sumala pa ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon ang tigpamaba sa DCPO ang ilang dakpon ang biskan kinsa nga masakpan nga nagapadagan og vote buying bisan pa kung kini walay warrant of arrest. Gani gihulagway ni Tuazon nga kini nga lakang usa ka mahinungdanon nga paningkamot aron mapreserbar usab ang tinud-anay nga tingog sa katawhan ug masiguro ang patas ug malinawon nga eleksyon. Giklaro usab niini nga ang mga kapulisan magpabilin nga alerto ug magmatngol sa tibok kampanya aron masiguro nga walay mabaligya o malisa nga sa ilang katungod sa pagbutara. Gisado sa DCPO nga magpabilin kini nga magapatuman og tinud-anay nga pagbantay sa seguridad aron masiguro ang patas nga proseso sa piniliaya samtang gipasiug daw saba niini ang panawagan sa publiko nga magmatngon og ipahibaludayon sa mga otoridad kung adunay makita nga illegal nga kalihukan nga may kalabutan usab sa vote buying. Dugang pa sa opisyal nga ginaduso sa mga otoridad ang tinguha nga magpadayon ang malungtaron nga demokratiko nga proseso sa pagpili sa mga lider sa umalabot nga piniliaya. Sa ilang pagpakabara padayon niini nga ipatuman ang balaod alang sa mas tinud-anay og limpyo nga eleksyon sa tuig 2025. 9 minutos na nakalabay sa alas 6 ng Taglas Buntag. Dugas nga balita nga lokal gi-endorso sa lokal nga kagamhanan sa Digos ang mga expired ug wala na na-renew nga mga armas ngadto sa Digos City Police Station kagahapong adlaw. Gipangunahan ang mga pag-turnover sa mga pusil ni City General Services Officer Lolimer Igos ngadto na kang PNP o Digos sa Chief of Police Lieutenant Colonel Florante Retes. Inuban usab sa CIO o Deputy Police Staff Master Sergeant Police Major o uban pa nga mga opisyal nga nitabong usab atol sa pag-turnover. Mukapat usab sa 30 ka mga nagkadayang mga armas ang gi-endorso ngadto na sa gikan sa LGU. Ang mga lakas sumala pa isip pagtamot sa programa sa PNP nga ipabilin ang kaluwasan sa publiko ug iduso ang kahusay ug kalinaw. Binagi sa sakto nga pagsubay sa balaod sa paghupot og armas sama sa gilatin usab sa Republic Act number 10591 nga nagmando nga ang tanan nga mga pusil o ang armas nga expired or wala na na-renew di na mamahimo pang gamiton. Dugang detalles sa balitang lokal. Dali nga girespondihan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO ang usa ka emerhensiya nga nahitabo sa usa ka pribado nga tulonghaan ning dakbayan sa Davao human nga makadawat og taho nga adunay na-trap nga 5 ka estudyante sa sulod sa elevator gumikan sa power outage. Gumikan sa maong blackout may resulta kini sa pag-malfunction sa elevator hinungdan sa pagtrapa o pagkatrap sa mga magtutungha sa sulod niini. Gumikan sa mga panghitabo nga nag-deploy gilayon ang CDRRMO LECRD ECAPD sa ilang Urban Search and Rescue kun USAR team, EMS unit sa PNP Mobile 11 o BDRRMC kumunala sa maong tulunghaan. Pagabot sa lugar ang USAR team nakigtambaya yung dayon sa staff sa eskwelahan aron luwason ang
ng mga estudyante. Gihimuan ni kini og gamay nga pag-abre aron mapadali ang pagsulod sa hangin og ang rescue operation na nahumana kini nga walay insidente. Ang 5 ka estudyante luwas nga nakuha og gi-assess sa medical team og nakitaan nga stable ang ilang kondisyon nga walay seryoso nga kadaot. Sumala po sab sa CDRMO nga magpabilin kini nga komitibo sa pagpanalipod sa komunidad o sa paspas nga pagresponde sa tanan nga emerhensiya. 11 minutos na nakalabay sa lasay santak na subuntag dugang sa nga balita nga lokal gikataw sa Davao City Vices Regulation Unit ko na VRU ang pagkunhod sa mga milapas sab sa likurban ug anti-smoking ordinance sa ato nga dakbayan sa nakalabay nga tuig kung itandi sa tuig 2023 gikan sa Enero hangtod Disyembre ning usa ka nakalabay usab nga tuig nakatala ang VRU og 1021 ka mga apprehensions alang sa liquor violations nga mikunhod gikan sa 1,501 sa tuig 2000 or tuig 2023 samtang ang mga paglapas sa anti-smoking ordinance mikunhod usab ngadto na sa 6,045 ka mga apprehensions gikan sa 6,822. Sumala pa ni VRU Head Hernando Las nga ang pagkunhod sa mga paglapas gumikan sa daghang pagpahibalo sa publiko nga nagpakita og mas mubo nga mga paglapas sa duha ka ordinansa. Ang kinatibukan nga koleksyon sa multa alang sa duha ka ordinansa sa tuig 2024 miabot ngadto na sa 9,965,900 pesos nga ubos kung itandi sa 12 million pesos nga nakolekta niadto nga tuig 2023. Gipaklaro usab nila nga ang anti-smoking anti-smoking operations kasagaran ginahimo sa hapon og ang liquor ban enforcement naga-monitor gikan sa alauna sa kadlawon hangtod na sa alas 8 sa buntag. Gumikan usab sa limitado nga enforcers nakig-coordinar na ang VRU sa Davao City Police Office alang sa dugang monitoring. Sa 2024, tulo ka mga establishmento ang temporaryo nga gisira gumikan sa mga paglapas sa ordinansa apan mioperate na kini pag-usab human nga magsunod o human nga nagsunod sa mga regulasyon. Ang 20th City Council gipamatud-an nga ang revised Comprehensive Anti-Smoking Ordinance o amended Comprehensive Liquor Code sa 2024 epektibo aron nga sumala pa protektahan ang mga minor de edad og makontrola ang paggamit usab sa alcohol o tabako. Nagpadayon ang Davao City Police Office sa pakigbatok sa illegal nga droga o pagdakopa sa mga tawo nga nalambigit niini. Pinagi sa hingpit nga suporta gikan sa komunidad nga kanunay nagahatag og impormasyon kabahin sa mga individual nga nalambigit sa illegal nga binuhatan sa droga, ang DCPO nakahimo og mga operasyon sa sulod sa 24 ka oras nga nagmalampuson. Ang DCPO nagpatuman og unom ka anti-illegal drug operations sa naglahi nga mga police stations nga resulta usab sa pagkadakop o pagkasikop usab sa 9 ka drug personalities og ang pagkumpiska sa gituohang illegal nga droga kun shabu. Og laki usab sa nakuha ang dahon sa marijuana. Ang nakumpiska nga illegal nga droga adunay kinatibuk ang kantidad nga maabot diha sa 80,248 pesos. Sa mga malampusong operasyon ang Santa Ana Police Station nakarecover usab og gituohang gipaugang dahon sa marijuana nga nagkantidad og 348 pesos. Og ang Police Station 2 sa San Pedro sab nakakumpiska og gituohang illegal nga droga kun shabu nga nagkantidad na moabot diha sa 4,964 pesos. Samtang ang Police Station 10 sa Kalinan nakarecover sab og gituohang illegal nga droga nga moabot sa bang kantidad diha sa 15,436 pesos. Og ang Police Station 15 sa Ecoland nakarecover sab og gituohang illegal nga droga nga moabot diha sa 9,520 pesos. Ang Police Station 17 sa Balioca nakakumpiska og gituohang illegal nga droga kun shabu nga moabot diha sa kantidad nga 29,580 pesos. Og ang Police Station sa Bahada nakakumpiska sa giingo nga illegal nga droga nga moabot diha sa 20,400 pesos. Gumikan sa malampuson nga mga operasyon na nagpasalamaton ang DCPO og nag-ila sa suporta gikan sa mga barangay officials sa komunidad og lokal nga gobyerno sa ilang nga pakigtambayayong sa kampanya batok sa illegal nga droga. Magbadayon sumala pa ang maong buhatan sa ilang mga operasyon na batok sa illegal nga droga aron mas siguro ang mas luwas nga lugar alang sa tanan nga Davaoenos. 15 minutos na nakalabay sa lasay santak na subuntag dugang sa nga balitang lokal nagpahigayon og inspeksyon si Police Brigadier General Leon Victor Rosito
City. Ang Police Regional Office Director sa mga Municipal Police Station sa Davao Oriental ug Davao de Oro o gibisita ang ilahang mga opisyal sa lokal nga panggamhanan sa nisgutan usab nga mga probinsya. Tumong sa kalihukan mao ang pagpalig-on sa pakigaalayon o panagakambyo ay kapayon usab sa kahapsay o kalinaw seguridad ug uban pa mga taliabot nga mga proyekto tali sa Philippine National Police o sa LGU alang sa luwas o kasiguruhan nga komunidad. Gibisita sa opisyal ang mga municipal police stations o mga probinsya o sa mga probinsya aron sa paglusad og inspeksyon aron nga sayron sumala pa ang kaandam sa mga sakop niini nga bisan unsa nga wala damha o bisan sa unsa mga wala damha nga panghitabo. Gisusi ni Police Brigadier General Rosete ang mga pasilidad ug ang operational accomplishments sa mga nisutan nga mga kapulisan or kwerpo sa kapulisan. Sa iyang mensahe pahinumduman niini ang mga pulis nga ipabilin ang high standard of morality and professionalism. Diya sa ilahang gipanumpano sa mga tahas ilabi na sa taliabot usab nga 2025 national and local elections og Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections. Sa mga kalihukan kauban usab ni si Deputy Regional Director for Operations Police Colonel James Cipriano, Chief Regional Intelligence Division Police Colonel Cesario Doquiling Jr., Chief Regional Investigation and Detective Management Division Police Colonel Peter Madria, Provincial Director sa Davao Oriental Police Provincial Office Police Colonel Julio Silagan o Provincial Director sa Davao del Norte o Davao de Oro Police Provincial Office Police Colonel Antonio Alberio Jr. Nanawagan usab si Police Brigadier General Rosete og all-out cooperation and support ngadto na sa komunidad aron nga mahatagan sa kapulisan ang maayo ug dekalidad nga serbisyo ug mapalambo ang ilang kampanya batok usab sa kriminalidad ug uban pang illegal nga mga kalihukan. 17 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntaw kapagsubay na sa mga detalyes tong balitang nasyonal. Miduso og bag-ong petisyon sa Office of the Ombudsman si Davao del Norte 1st District Representative Pantalio Alvarez og Citizens Crime Watch og katuyuan nini nga hangyon ang ombudsman nga pahamtangan og preventive suspension si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, lakip na usab si Majority Leader Manix Dalipi og Representative Saldico og Representative Stella Kimbo. Una nining isang at nausab sa grupo ang 12 ka mga counts of falsification of legislative documents batok usab sa nasutang mga opisyal sa Kamara tungod sa giingong pagsalot sa 241 billion pesos nga 2025 national budget. Ang mga petitioner ni insister nga kinahanglan suspendihon ang nasampit usab nga mga opisyal aron nga dili maimpluwensyahan ang nagparin usab nga investigasyon. Sumala pa nila nga seryoso mga issue ang dishonesty, oppression o grave misconduct mao nga igo na kini nga basihanan aron nga masuspenso ang mga nisgutan. Gitataw ni Alvarez nga dili kini pareha o susama sa ilang gisangat kaniadto sa anti-graft body og posibleng kini mo'y unang aksyon nga himuon alang sa dagan sa hilaw o sa halawong usab nga pag-ipaygayon nga investigasyon. Samtang sa lingbahin mukabat na sa 1,507 katao ang nadakpan sa Philippine National Police kung PNP tungod sa paglapas sa gun ban sa 2025 midterm elections. Gibutyag ni PNP Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuanyo nga kadaghanan na sa mga naaresto ang gikan sa Metro Manila nga gisundan usab sa Central Luzon ug sa Calabarzon. Dagan sa mga nadakpan ang mga sibilyana samtang adunay 7 ka miyembro sa Armed Forces of the Philippines kun AFP unoma sa PNP ug 5 usab ang gikan sa ubang law enforcement agencies. Aduna usab sila nadakpan nga 2 ka elected government officials, 2 ka appointed government officials ug 2 ka minor de edad. Gikan sa pagsugod sa eleksyon na gun ban, walay undang ang ginahimo nila nga checkpoint. 19 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag dugang sa nga balitang nasyonal. Nagapahigayon ang Archdiocese of Manila o prayer vigil alang sa paspas nga pagkaayo ni Pope Francis. Sa usa ka pamahayag ang Archdiocese nagkanayon usab nga isip tubag sa panawagan ni Arsobispo Charles John Brown, ang Apostolic Nuncio sa Pilipinas, sa pag-ampo alang sa paspas nga pagkaayo ni Pope Francis ingon man sa tanan nga mga doktor ug nurse nga nagatiman kaniya. Ang mga matuhon may salmo usab sa prayer vigil alang kang Pope Francis pasar alas 5 antak na sa hapon kagahapong adlaw. Una nga nanawag usab si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa tanan nga mga parokya ug komunidad sa Archdiocese of Manila
sa pag-organisar og Holy Hour for the Healing of the Sick ilabi na ngadto sa Santo Papa. Nawagan usab si Arsobispo Advincula sa mga dibutong Katoliko sa paghalad og personal nini nga pag-ampo sa mga pamilya nga adunay o kini nga pag-ampo usab nga gikan sa pamilya alang sa mga katuyuan ang 88 anyos nga pontiff. Kasamtangan nga naka-confine sa Jimila Hospital sa Roma, human nga na-diagnose nga adunay double pneumonia nga nagpasabot nga apektado ang mga baga niini. Dugang detalyes sa balitang nasyonal. Gihatagan og arrival of honors ang mga patay nga lawas ni Colonel Perhinio Tino Malabeda Jr. Ang opisyal sa kapulisan nga namatay ni adtong Enero 29 human ang banggaan sa usa ka helicopter sa militar o usa ka commercial nga eroplano sa Washington DC. Ipahigayon usab ang usa ka necrological sa multi-purpose center sa Camp Crame kung asa hatagan og pagrespeto si Malabeda. Samtang na makadawat usab kini og medalya ng katapatan sa paglilingkod kon PNP Distinguished Service Medal o medalya ng katangi-tangi nga gawa kon PNP Achievement Medal. 22 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takas buntag. Dugang sa nga balitang nasyonal na numpa na kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kagahapong adlaw sa Palasyo sa Malacañang ang bagong ituboy nga kalihim sa Department of Transportation kon DOTR nga si Secretary Vince Dizon. Gihatagan o gibugaton sa presidente ngadto kang Dizon ang pagdali sa mga proyekto sa sistema sa transportasyon aron nga maibasan o maibanan ang kalisod sa mga sumasakay sa pagpauli sa ilang tax sa usab ka mga trabaho matag adlaw. Sumala pa ni Dizon nga ang direktiba ni Pangulong Marcos Jr. ngadto kaniya mao ang pagduso sa public-private partnerships. Lakip sa mga prioridad sa presidente mao ang pagpaspas o pagpadali sa subway project. Gumikan kay giisip kini nga game changer ang North-South Commuter Railway Project, airport o ang mga pantalan. Sa diyang nainab usab sa media gibutyag ni Dizon nga iyang palig-on usab ang EDSA busway tungod dakong butang kini sa mga sumasakay og at least makapag-aan sumala pa sa kalisod sa pagbiya sa mga pasahero. Sumala pa sa kalim nga dili siya pabor nga tanggalon usab ang bus carousel sa EDSA apan nangita sila og pamaagi aron nga mapalambo sa mga serbisyo sa EDSA busway apan pabor usab si Dizon nga i-privatize ang EDSA busway. Samtang gipahibol usab sa bag-ong gitudlo nga sekretary nga dili na magpadayon ang gikatakdang implementasyon sa full cashless toll collection sa expressways nga magsugod unta sa Marso 15 didto sa Kauluhan. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag o karon pagsubay na sa mga detalles nga balitang internasyonal. Aduna na sumalapay gamay nga improvements ang panglawas ni Pope Francis human ang unom kaadlaw nga pagtinirnini sa ospital. Sumala sa Vatican nga nahimong malinawon ang tibok gabi sa 88 anyos nga Santo Papa. Nahimong stable og walay unsa mang problema nga nakita sa iyang blood test. Ang polymicrobial infection sa respiratory tract ang mao'y nagresulta usab sa pneumonia sa duha ka baga nini. Ipasalamatan usab sa Santo Papa ang mga nag-ato sa gihimo usab nga balay sa Balitabran aron nga maghalad og pag-ampo ingon man vigil sa pasusab nga pagkaayo niini. Samtang sa laing bahin duha ka tawo ang patay human nga nagbanggaanay ang duha ka gagmay nga eroplano sa kawanangan sa Arizona. Sumala sa Federal Aviation Administration ang insidente ang natigayon alas 8:25 sa buntag oras sa Amerika sa Marana Regional Airport sa Arizona. Pareho nga gagmay nga eroplano nga may single engine ang nagbanggaanay usa ang Lancair ug ang laing usa-usaba ang Cessna. Ang matag-abyon ang may sakay nga tigduha ka mga pasahero ug ang mga nakabsan sa kinabuhi ang gikan sa usa lang ka eroplano samtang ang lain duha ka pasahero ang swerteng wala masamdana. Katapusan nga ba yung sa balitang internasyonal nangandam na ang Qatari government alang sa ikaduhang hugna sa Gaza ceasefire agreement tali sa Hamas sa militants og Israeli forces. Gibutyag ni Foreign Ministry official Majid Al-Ansari nga husto na ang timing aron nga mopatuman subli nga malinawon og ikaduhang
ikaduhang hugna sa ceasefire deal tali usab sa duha ka managabangi nga pundok. Gitinaw ni Al Ansari nga wala pa masugdi ang negosasyon o posibleng dito pa kini sa sunod nga adlaw mahitabo tungod sa pipila usab ka mga kakulian. Subling nanawagan usab ang opisyal nga dugangan ang pagkaon og materyales nga ayuda sa mga naipit sa gubat sa Gaza samtang nagaginod ang negosasyon. Una dinhi makumpirma usab sa Israel Foreign Minister o si Israeli Foreign Minister Gideon Saar nga mutambong sila sa ikaduhang hugna sa negosasyon apan sa usa ka kondisyon. 25 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag pero pagsubay na sa detalye nga balitang espesyal. Nakabsan sa kinabuhi ang 14 anyos nga batanon sa Victoria da Conquista, Brazil. Gumikan sa pag-inject niini og patay nga libangbang sa iyahang paa. Giilang biktima nga si David Nunes Morira nga nagpabilin og duha ka semana sa ospital human nga nakasinati og grabing sakit gumikan sa allergic reaction kon infection. Sumala pa nga giangkon sa batanon nga gisagol niini ang patay nga libangbang sa tubig og pagkahuman iyahang gi-inject sa iyahang paa. Isip tubag sumala pa sa social media challenge. Nagkagrabe ang nasinati ang sakit sa batanon. Hinungdan nga nagduda ang mga doktor sa posibleng hinungdan sa kahimtang niini. Samtang usa ka espesyalista sa ospital ang nagkanayon nga mamahimong makaon nakabaton og embolism infection o allergic reaction ang batanon. Ipamayag pa sa doktor kung paunsa giandam ang pagsagol sa libangbang o kung aduna bay hangin ang natrap nga nahimong resulta usab sa embolism. Ang embolism ang usa ka blockage sa dagganan o agianan sa dugo nga mamahimong mo resulta usab sa kalit nga kamatayon sa biktima. Ipamayo usab sa eksperto nga mamahimong magbaton og hilo kon nagbaton og hilo ang alibangbang nga sangkot usab sa septic shock o usa ka kondisyon nga mahitabo sa igayong mukatag infection sa tibok lawas sa biktima. Samtang sa kasamtangan giimbestigahan usab sa mga otoridad sa Brazil kung ang naisgutang batanon ng kabahin ba sa usa ka kabahin ba kini sa usa ka social media challenge nga may resulta usab sa kamatayon ini. Samtang gihulat pa sa mga otoridad ang resulta sa post-mortem aron nga masairan ang insaktong hinungdan sa kamatayon usab sa usa ka batan-o nga biktima. Detalye na sa balitang negosyo. Mulusad og investigasyon ang Department of Agriculture kun DA sa nadawat nilang reklamo nga adunay bukbok nga nakit-an sa bugas nga gibaligya sa mga merkado sa Kadiwa sa Quezon City. Matod sa tigpamaba sa DA nga si Arnel de Mesa, ilang susihon pag-ayo kung nakaagi ba sa makuting eksaminasyon ang mga bugas nga gibaligya sa Murphy Market sa Quezon City. Gitataw niini nga makonsidera nga isolated case ang nasangpit nga insidente. Gumika na maora kini ang ilang nadawat nga incident o ingon pa report. Iyang gipaniguro nga maayo ang kalidad sa mga bugas gikan sa mga bodega sa National Food Authority. Kun NFA una pa kini ibaligya sa nagkaraiyang merkado sa nasuda. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi. US dollar 57 pesos and 94 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 45 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 49 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 46 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 90 centavos. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas subuntaw karon pagsubay na sa detalye ng balitang sports. Giako na ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone ang makakurat usab nga kapildihan sa Chinese Taipei sa last window sa FIBA Asia Cup qualifiers. Gibutyag nini nga angay sumala pa nga pangandaman gayud og maayo ang nasampit usab nga dula. Kini ang unang pagkapildi sa Gilas Pilipinas sa Chinese Taipei sukad ni adtong tuiga 2013. Sumala pa nini nga daghan ang kasaypanan nga nabuhat ang Gilas og walay angay sumala pa nga basulon sa pagkapili kon dili ang coach. Kay nung duman nga gipildi sa Chinese Taipei ang Gilas sa Pilipinas sa score nga 91 kontra sa score nga 84 sa ilahang panagharong sa kagahapong oni adtong Huwebes usab sa gabi. Pipila sa mga maisip usab nga susi sa kadaugan sa Chinese Taipei ang duha ka mga naturalized player nini nga sila Muhammad Al-Bashir Gadiaga o Brandon Gilbeck. Adunay upat ka mga daog o usa ka pildi ang Gilas sa Group B nga kung din makaharong nini ang New Zealand sa adlaw nga Domingo kung mga adlaw o ang mudaog nini ang himunusab o ang mahimong
winner sa nagpanusab nga kompetisyon. Sa showbiz balita, gipagawas na sa Missology ang ilang first hot picks alang sa umalabot nga Miss Universe Philippines 2025 pageant. Sa latest post, nanguna sa lista si Tyra Goldman sa Bohol. Ginasundan sa kini ni Katrina Liegado sa Taguig o Harina Kumari Sandhu sa Isabela. Sunod usab sa top 5 si Eliana Aduana sa Sinaluan, Laguna o si Atisa Manalo sa Quezon Province. Ang uban pa nga beauty queens nga ana sa top 20 list mao si Chelsea Fernandez sa Sultan Kudarat nga ikapito, si Eloisa Huad sa Laguna nga ikawalo o si Winwin Marquez sa Muntinlupa nga ikanapulo. Kay baluan o kay duman nga 68 ka mga kandidata na lang ang nagakumpita para sa corona karong tuiga. Human nga nagatras na ang kandidata sa Filipino community sa Los Angeles, California nga si Hannah Michelle Gilmore. Ang magdaogan ning tuiga ang koronahan ni Miss Universe Philippines 2024 o reigning Miss Universe Asia Chelsea Manalo. Ang magdaoga ang magrepresenta usab sa Pilipinas sa Miss Universe 2025 sa Nobyembre 21 sa Impact mo nga Song Thani Arena sa Bangkok, Thailand. 31 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag. Mga kabombo ato nga balikan ang mga nagunang tunis mga balita karong mga oras sa nga top story. PBBM gipirmahan na ang balaod nga mag-postpone sa farm election. Sa balitang lokal, Comelec 11 gipakusgan ng operasyon na batok sa mulapas sa campaign materials. Sa balitang national, Representative Alvarez midusa og bagong petition aron nga pamtangan og preventive suspension si Speaker Romualdez o uban pa. Sa balitang international, Pope Francis aduna na gamay nga improvements sa panglawas. Sa tong balitang espesyal, usa ka lalaki nga nag-inject og patay nga alibangbang sa iyang paa, patay. Sa balitang negosyo, Department of Agriculture imbestigahan ang mga gipang supply nga bugas nga gibukbuka. Sa tong balitang sports, Gilas coach Tim Cone guyako ang pagkapildi nini sa Chinese Taipei. Sa showbiz balita, first hot picks alang sa umalabot nga Miss Universe Philippines 2025 pageant gipagulaan na sa Missology. Mga kabombo mato naglangkob sa itong Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Sabado, it's a 22 sa bulan sa Pebrero 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Prenz Pandeleng. O kini usab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Aniya na financial tips alang sa mga empleyado